Nganong di man gyud makapaabot og December si Mayor Mike Rama aron walay samok ba ang MCWD. Tungod kay kini si Attorney Joey Dalos, kutob na lang siya sa December 2024 isip chairman sa Metropolitan Cebu Water District MCWD. Kutob na lang sa December si Attorney Joey Dalos. Pahumanan na lang na siya sa iyahang termino aron dili magkagubot ang MCWD. Nganong atat magyud kay mostanan nga papahawaon si Attorney Joey Dalos sa MCWD. Unsa magigidalian di ay? Disgrado na ba? Hasta ang mga empleyado sa Cebu City Hall pinanguluhan ni Attorney Colin Russell misulod sa opisina sa MCWD bisag gabi nga dako wala makaabli sa pultahan sa opisina sa General Manager aw gilungkab ni Harold Alcontin ang pultahan gamitan og ATM card giswipe para maabli. Pipila ka buwan gikan karon mahuman na ang termino ni Attorney Joey Dalos. Di gyud mo makapaabot. Unsa di ay inyong gidalian? Ang abogado sa MCWD o ang abogado sa Local Water Utilities Administration kon LOA nga mao ang Office of the Government Corporate Counsel matod pa giingong ni pabor nila ni General Manager Edgar Donoso o ni Chairman Attorney Jose Dalos nga magpabilin sila sa MCWD. Ako na obserbaran nga mura naman ni og desperado na ang taga City Hall. Bisag unsa na lay buhaton para mahawa. Bisag unsa buhaton para mahawa ang kasamtangan nga naglingkod ng mga opisyal karon sa MCWD. Unya, karon delikado kayo nga basin pod og magka-stand off na pod ang MCWD, basin magka-gubot na pod, basin magpinadlakay na pod mga kabombo, basin na po yung mga magsinagitay o baka magsiningkahay diha sa opisina sa General Manager sa MCWD. Ang LOA, Water Utilities, ang Local Water Utilities Administration kon LOA, nitudlo kang Attorney Joselito Tomas Bayna, isip interim OIC General Manager sa MCWD. Unya, kini si Attorney Bayna, ni suroy ngadto sa lain-lain nga mga barangay para iyang sayron, iyang sutaon, unsa ay sitwasyon ron sa mga tao nga konsumidor sa MCWD. Kumusta ang supply sa tubig? Agas bas ilaha? Kitang tanan apektado sa El Nino. Natural, rotational ang agas, putol-putol ang agas, og muagas man gani usahay, murag maguwang lang gamay sa agas sa ihi. Kay El Nino man. Ang atog source sa tubig sa MCWD hubas gumikan sa grabing kainit. Grabing kainit. Buisan Dam, Haklupan Dam, o uban pa natong tinubdan sa tubig sa MCWD, hubas. Mao na nga, way agas, mga kabombo. O panahon pa lang untas ting uwan, o niya, nibuto ning lalis-lalis ron, struggle sa power diya sa MCWD, nag-inilugay sa gahom, o niya, way agas ka na questionable. Pero, ting init man, El Nino man, maong way agas. Pero kung ting uwan pa lang karon, I am pretty sure, nindot ang agas sa tubig sa MCWD. Ting-init lang, mao na nga hubas ang atong source sa tubig sa MCWD, mao na nga usahay ang agas sa MCWD putol-putol, mapaong agas kadiyot, mapaong dayon. Kaya El man, ting-init man, ang source sa tubig sa MCWD, hubas. So mao na siya mga kabombo. Ang Haklupan Dam, Buisan Dam, o gubal pang source sa tubig, hubas. Kitang tanan apektado sa El Nino. Mao na nga natural ang itubag sa mga tao nga gipangduol ni Attorney Bayna ngayon gina nga wa mi agas diri attorney. Unya sa katinuod ning akong nadunggan nga istorya, dunay chismis akong nadunggan nga istorya nga basin kuno budagan konsehal kini sa Attorney Bayna matod pas mga marites, mga kabombo. Bila sa tamo ato lang pabuton inig filing sa COC kay basta si Mayor Michael Rama
Nana siya mga option daan kung kinsa mga tao nga iyang i-appeal sa iyang line-up kay nag-advance daan si Mike Rama nga doon pipila ka mga sakop niya sa Cebu City Council, posible nga mutabok na sa pikas sa grupo mga kabombo. Palayon ta. Unya, dili po kinahanglan tingali nga abogado gyud ang mulingkod isip General Manager sa MCWD. Tungod kay tubig man ang atong gisgutan. Nagisgot man ta unsaon pagsulbad sa problema sa tubig. Wa man ta magisgot og problema sa balaod. Di man ta wa man ta gisgot og kini ang problema sa balaod. Tubig ang atong gisgutan. So dili tingali necessary gyud nga abogado may mulingkod diya sa MCWD isip General Manager mga kabombo. Bisan pag ibutang nimo diya Chief Justice. Bisan pag taga DOJ ang imong ibutang diha mga kabombo. Ha? O imong palingkuron diya sa General Manager nga opisina nga maoy mo dumala sa MCWD o yating init, wa gyapon kapuslanan. Wa gyapon pulos. Walay maayong laki sa pagsulbad sa problema sa tubig panahon sa El Nino. Tungod kay ang atong tinubdan sa tubig ubas mga kabombo. Si Atty. Bayna kauban sa anak ni Mike Rama sa law firm nga Abilio Concepcion Regala Cruz Accra Law Office. Abogado man po ning anak ni Mike Rama nga si Atty. Mikel Rama. Na timing po nga kauban sila sa law firm. Pero yun na pa. Ayaw ninyo himuang bugo ang mga Subuanon. Ipasod man ninyo sa inyong bulsa. Taga City Hall ragihapoy direktor aning tanan. Kita na ko aning salidaha. Patay gyapon sa Pakito Diaz ani. Ikaw Mayor Mike Rama, dugay naman kas pagpanerbisyo. Nagkadugay, nagkawa naman kay ayo. Dugay na ka sa sapa, apan hangtod ron, pito-pito ka lang gihapon. Dagan kayo ang problema ang syudad sa Sugbo. Kana unta mo imong unahon pag atiman, ha? Unahon ang pag-atiman ang kinini ang problema sa dakbayan sa Sugbo. Muna unaha pag-atiman. Oh. Unaha pagsulbad ang problema sa mga informal settlers, mga tao nga walay kapuy-an. Nanaghan naman yung mga buang sa Cebu City nga magatagaw. Nanaghan ang mga makilinimos. Nanaghan ang mga drug addict. Nanaghan ang mga rugby boy. Nanaghan ang mga tao nga mga tugapit sa kalsada. Oh. Nanaghan ang mga tulisan, kawatan, mga lablihay, mga utay. Ha? Kana mo'y unaha og sulbad. Dili kay unahon mo nang kini ang MCWD nga ilinyo man karon. Ha? Nagdala mo diha og gatigaw sa MCWD.